awan ang ibong pangatangtana sa pagtulunang Katoliko. Dito lamang sa programang ang Tingog sa Matuod na Simbahan. O karon, amiya ang inyong tig panalito. Mayong hapon sa tanan ug sa kinasingkasing malipayong pagdapit kaninyo nining ikatulong nga episode sa atong programa ang tingog sa matuod nga simbahan alang sa katin-awan sa mga doktrina sa atong pagtuong Katoliko yun man sa tradisyon nagihuptan sa simbahan o sa panudlo sa otoridad sa simbahan nga mao ang magisterium. Sa tanan nagtan-aw karon sa telebisyon, ingon man nagabasa sa Facebook, ug usab sa naminaw sa atong radyo, AM ug FM. Ako ug sa akong mga kauban, CFD Catholic Faith Defenders, Diocese of Mati, Chapter, sa makaw sa pa, magadapit kaninyo sa pagtanaw o pagpaminaw ng inyong programa, ang tingog sa matuod nga simbahan. Busa, kining mong programa karon nato episode katulong nga episode ato kining pasyunhan sa pagampo o sa pagbasa sa balaang kasulatan. Okay, magampo ta sa ngalan samahan sana po sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo lang ikaw, nagasibang nagaday kami kanimo. Kaya ikaw man ang among buhing Diyos sa langit ug sa yuta. Kaniya kami karon niining among programa sa telebisyon, radio ug sa social media nga mao ang tingog sa matuod nga simbahan aron sa pagpakaylap sa imong balaang pulong sa kinabuhi ngadto sa imong katawhan. Uban ni kami ug lamdagi ang mga hunahuna aron kami makahatag og maayong pagtulunan ug masabtan usab sa tanan ang kamatuoran may tungod sa pagtuong Katoliko diha sa matuod nga simbahan nga gituod ni Kristo nga mao ang Santa Iglesia Katolika. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sana po sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20. Mayawan ikaw, Ginoo. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Agi og pagsumada sa atong isaysay ug isgutan sa miaging episode 2 bahin sa unsa ang simbahan isip misteryo ug sakramento ug kini ni palahong pinaagi sa mga biblikanhong paghulagway isiping harian sa Dios kiduha katawan sa Dios ug lawas si Kristo ug diha sa pagsaysay sa ilhanan o mga timaan nga makita din musuta sa iyang pagkalahi sa ubang mibutho o bitoy hakaw mga simbahan karon ug atong gihimay-himay kun gisaysay pag-ayo ang mga timaan sa Santa Iglesia Katolika kunon saon sa pagila sa matuod nga iglesia. Una nga si Kristo ngayon mismo ang iyang magtutukod ug ang ikaduha pinagi siya mga timaan busa ang mga timaan nga masaksihan sa matuod nga iglesia. Una, usa atong isaysay pag-ayo sa atong kauban ang panagihusan kinig pasabot nga si Kristo nagtukod ug usa lamang ka iglesia dili daghan ug nining mao iglesia anaa ang panagihusa. Si Jesus nagampo diha mabasa nato sa Juan 17:11 bala nga mahan bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. So unsa man ang nalakip niining kayusahan
Una, kayusahan sa pagtuo. Ikaduha, kayusahan sa pagdumala. Katulo, kayusahan sa pagsimba. Mabusa ang Iglesia Katolika nagupot sa kahiusa diha sa pagtuo pinagi sa credo ug sa iyang katesismo, kahiusa sa pagdumala pinagi sa iyang mga kaobispuhan, Santo Papa, kahiusa sa pagsimba pinagi sa iyang liturhiya diin ana ang pagbasa sa Biblia. So ikaduha, ang itawalag santa, no? Kanang gisay sa pagayo, balaan. Nga gipadayag San Pedro, apan kamo mao ang piniling katawhan nga mga harianong pari ug balaan nasod. So ang iglesia balaan gumikan nini mga katarungan. Si Kristo ngayon magtutupod balaan. Ikaduha, ang iglesia nagtudlo og balaan nga mga pagtulunan. Ikatulo, ang iglesia nagupot sa kahimanan sa pagkabalaan. Ikaupat, ang iglesia namungag mga santos mga balaan. So mga kaigsunan, dakong pamatuod niining maong iglesia nga naila sa kabalaan sa iyang kinabuhi. Ikatulo, Katolika makailapon. Gani bago pa nato gibasa ang Ebanghelyo ni San Mateo. Nga diin gisugo sa atong Hesus Kristo ang mga tinunan ng mga apostoles usa panlakaw ka mga testigo kalibutan. So mo nato masuta nga ang iglesia dili lamang Katolika sa panahon sa atong Hesus Kristo dito sa Jerusalem, inabalin nato sa Roma kundi Katolika sa tanang dapit. Kaya gisugo man sila sa Ginoo sa pagpanglakaw sa pagsaya sa mga balita. Ikaduha, ang iglesia Katolika sa pagtulunan. Ipatudluan sa Ginoo ang tanang katawhan. Busa tudluin sila sa pagtuman sa tanan nga pisugan ninyo. Ikatulo, ang simbahan ng iglesia Katolika sa panahon. Kanunay nagauban ang atong Ginoo. Lagan na siya may magtutukod. Sabi nagtukod ini, naturalmente pagauban ang niya. Kaya biyak balikan nato ang Matthew 18 nga bisan gani ang impyerno dili makabungkag niini. Bisan pang kamatayon dili makabungkag niini. Balikan og basa brad. Matthew 18:19. Mateo 16, 18 nga to sa 19. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. So mao na ang mga katarungan brad, nga diin ang iglesia nga gitugot ni Kristo, Katolika sa panahon. Nga naman pinagauban man ang Ginoo niini. Ug ang ikaupat gisgutan nato agi pagsumada. Mao ang iglesia apostolika. Ini nagpasabot ng matuod na iglesia adunay walay bugto ng putay sa iyang mga pangulo. Sa man mga pangulo? Mga Santo Papa. Gikan ni Pedro hangtod karon panahon. Pope Francis. Oh, Pope Francis. Ikapila ka na sa Santo Papa brad? 266. 266. Santo pa ubay-ubay na dai pangulo. Now ingon nila pagkamatay daw sa mga apostoles, nawala na ang simbahan Katolika. Para nga padayon. Ang kasaysayan kay di man na magalimbong, butugan magina sa katinuod. So muna, dili na tumalalis nga ang simbahan Katolika, Santa Iglesia, mo kayo gitukod sa atong Ginoo, manama kaigsunan, ato yung timanan, no? Kinurman yun na ito pag-ayo. Kaya nga itong simbahan ng butangan, dili tinukod og tao, kundi si Kristo mismo, no? So muna, ano na karon kita sa ikatulo nga punto sa pag-isgot nato sa simbahan. Kaya human naman itong mga timaan ito bisigutan brad. So ngayon napunta sa itawag nga ang misyon o ang pag-alagad sa simbahan. So kung sa man yung misyon, no? Ikaduha, ang taan ng taba, nga nung nagtukod mo itong Ginoo o simbahan? Kung sa may rason. Now, kung nato nang basahon sa pangitaro ng Amos, Kapitulo 9, versikulo 11, brad. Amos. No. Kapitulo 9, versikulo 11. versikulo 11. Mingon ang Ginoo, niadtong adlaw ipahiuli ko ang gingarian ni David. Sama sa usa ka balay nga nagunog, ayuhon ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab ug himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon.
So, ang hingpit nga kasabutan tali sa Dios ug sa tao kaniadto bisan sa panahon ni Moises, adunay kakulangan kay pagtukor man ang pag-usap, di ba? Usa adunay panagna, mao nang nabasa nato karon sa Amos 9 ngadto sa 11. Unsa man ang tukuron pag-usap? Basahan ng Daniel 2:44, brad. Daniel 2:44. Ganyan. 2:44. Tara. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmo ko niya kining mga ginghariana ug kini mao ilang katapusan. Ug kini mao gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Unsa nang klase sa gingharian, brad? Giisgot din sa paraphrase sa The Catholic Family Bible kanang gingon sa versikulo 44, no? Kaya matud pa, but in the days of those kingdoms the God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to another people, and it shall break in pieces and shall consume all these kingdoms, and itself shall put din the kingdom that understands the kingdom of Christ in the Catholic Church. Klaro So, gina. klaro gid, Sa Catholic Church 44. gid. The kingdom of Christ in the Catholic Church. Ang gingharian ni Kristo dinha sa Katoliko na So, mao nang simbahan ri. Mao nang simbahan. Mao nang gitukod. O man ato sa Mateo 16:18. Og nunya kay kun katong nahiuna nga tugon wala pay untay kulang, wala na unta pangitay og luna. Ang ikaduha basahan ang Hebreo 8 versikulo 7. Hebreo 8 Hebrewanon versikulo 7. Basa, brad. Hebreo Kapitulo 8, Versikulo versikulo 7. Kung wala pa'y sayop, kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan. See? Ningon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nagingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan, tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulang. Okay. So mao na ang hinungdan nganong nagtukod ang atong Ginoong simbahan. Ina may kakulangan katong na. Now unsa man kining kakulangan nga ihulip na sa bagong tugon. Okay, tanawa dia sa Juan 1 kapitulo 1 bersikulo 17, brad. Kung unsa nang kakulangan? Juan 1 versikulo 17. 17. Okay. Kay Ang balaod gihatag sa Dios pinagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinagi kang see? Hesukristo. So mao na. So mao na makaigsunan atong tan-awon karon ang misyon, no? Misyon sa simbahan. Ikatulong punto og pang-alagad diha sa mong iglesia. Unahon nato ning misyon. Brado sa imo musulti bahin sa misyon sa simbahan. Okay? Ang misyon o pag-alagad sa simbahan, ang misyon, si Kristo mitugod sa iyang simbahan, aron mapadayon ang iyang misyon sa pagluwas sa kalibutan. Pagluwas sa kalibutan. Ang simbahan, gisangkapag mga gasa sa iyang magtutukod. Nakadawat sa misyon, sa pagsangyaw o pagtukod sa gingharian ni Kristo o sa Dios diha sa tanang katawhan. Mabasa na sa Lumen. Mabasa nato na sa Lumen Gentium 5. 5. Kining maong misyon gibutang diha sa iya mismong kinaiya gikan sa Santissima Trinidad. Ang misyon nagadagayday gikan sa simbahan, isip sakramento sa kaluwasan. Ang timaan o kahimanan sa pagkabot sa suod sa pakigiusa sa Dios. Catholic footnote. Mamabasa nato ni sa AG 5 o
o sa LGU no. Agentes. Nga mabasa Agentes. nato ni sa EG Agentes. sa Agentes o mabasa usab nato ni diha sa Lumen Gentium. LG Or Lumen Gentium. So sa laktod nga pagkasulti, Brad, ang simbahan di ay adunay unsa man na? Nga ang simbahan usa ka mando sa misyon nga mabasa nato ni sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 o kansang sinugdanan sa katapusan mao ang Santissima Trinidad ug ang tinukod sa gugma sa Dios. Ug ang Espiritu Santo mao ang principal sa tigpaglihok. Mao nang mabasa nato ni sa CC. Si Catechism Catholic Church 849 849 to 856. 849 ngadto sa 56 o usab mabasa nato diha sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 14. Palihog basa, Brad. 2 Corinto kapitulo 5 verse Kapitulo 5 bersikulo 14. 2 Corinto, Kapitulo 5, versikulo 14. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami, nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Kamatayon. So mao na nga unya mahuman din sa Espiritu Santo mao ang principal nga tigpalihok ni ini, no? So karon kining misyon sa katawhan sa Dios mao ang sentro nga tema sa upat ka ebanghelyo. Si Marcos nagpakita sa misyon isi pagsangyaw sa ebanghelyo aron pagkabig sa uban ngadto sa pagtuo. Tinuod gayud nga kini tawhana anak sa Dios. Ato nang mabasa diya sa Marcos 15 versikulo 19. Palihog basa, Brad. 39 versikulo 39. 39. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus sa nahitabo dayon ng kamatay ni Hesus, miingon siya, tinuod gayud nga anak sa Dios kining tawhana. See? So kana pagpamatuod nga diin ang maong simbahan nagitugot sa Ginoo, kita usab nakamit sa maong misyon, no? Ang kang Mateo nga misyon nagpunting sa pagpanudlo sa Kristohanong katilingban ang simbahan. Katong gibasa sa ebanghelyo kaganina, Mateo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. And then ngadto sa Mateo 16:18. Ang kang Lucas nagpahimugat sa buhat sa pagbago kun conversion diha sa makausab nga gahom sa muluyong gugma sa Dios o sa kaluwasan gikan sa gamot sa tanang dautan ang sala. So diha sa ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagpadala sa iyang mga tinun-an sa usa ka misyon sama nga gipadala siya samahan kari kanato. Basaha daw ng Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Kunya si Jesus miingon kanila pag-usab, may unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako samahan, ako usab nagpadala kaninyo. Okay? So, klaro, ug dayag nga gipadala sa Dios ang mga apostolis, nagpadala sila mga sumusunod. Dunay set up, no? Nung doon na sinop, kunya mapadayon nun ang maong pagtugyan. So, mao na, gani, ato mapuntod, nandun na sa Second Plenary Council of the Philippines. Masahawa ng 1444, Brad. Ang PCP2 miulagway sa simbahan sa Pilipinas nga katilingban sa misyon. No? PCP2 page 102 nga to 6. Sanglit ang misyon anaa sa kinauyokan sa simbahan, ang tibok simbahan usa ka misyonero. Kini nagpasabot nga kita pulos mga misyonero labaw sa tanan tungod sa atong pagkasimbahan. Simbahan. Bisan wala pa kita mahimong misyonero sa pulong o sa buhat. So misyonero yun ay ang simbahan misyonero, usa ka misyonero. Usa ka misyonero. No? Naa sila makuan Padayon, sa Brad. Kaniadto? kaniadto ang kadaghanan sa mga Katoliko nagtuo nga ang misyon o misyonero ila lamang sa mga pari. Tayo, no? Mga brothers o mga reliyoso kinsa gipadala ngadto sa kalayong dapit sa misyon, no? Sa layo man gyud na ipaadto, no? Daw gitaga na lamang sa mga pipila ka mga
piniling tinawag. No? Karon kita nahigmata sa kamatuoran nga ang matag usa ka tinun-an ni Kristo adunay katungdanan sa pagsangyaw sa pagtuo sa kutob sa iyang mahimo. Okay? No? Lumen Gentium, number 17. O ang ato ang Second Plenary Council sa of the Philippines nagkanayon, ang tanan gitawag sa misyon. Ang tanan sa walay pagpinig gitawag aron musangyaw. Sa to pa, every Christian is a preacher. Missionary. Missionary. Misyonero. So, matag Kristiyano, misyonero. Missionero. So, klaro. So, basada ng 15 ba? Ang Second Plenary Council of the Philippines gipadayon sa paghulagway sa talagsaong misyon sa mga laikong matuohon sulod sa malukupong misyon sa simbahan. Universal. Kini naghatag sukaranan sa apostolado sa mga laiko sumala sa pagtulunan sa Vatican, Second Vatican. Ang apostolado sa mga laiko mao ang pag-ambit sa makaluluwas nga misyon sa simbahan. Pinaagi sa bunyag ug pirma ang tanan gitudlo sa Ginoo mismo niining maong apostolado. Ang mga laiko adunay espesyal nga bukasyon ang paghimo sa simbahan nga maanaa ug mamunga diha sa mga dapit ug kahimtang diin sila lamang ang makahimo kaniyang asin sa yuta. Lumen Gentium 33. Unya, ang Second Plenary Council of the Philippines nagpalambo sa misyon sa mga laiko, diin sila gitawag sa usaman Pagkakatilingban sa mga banay. katilingban sa mga banay. Pagka na diha sa katilingban isip mga Kristiyano Pagka naa diha sa katilingban isip Kristiyano o sa pag-alagad o pagsangyaw o o sa pagbago sa katilingban. see, so klaro kay ang misyon sa simbahan matag binunyagan, no? Adunay papel, adunay role sa pagka magsasangyaw. So dili lamang sa mga pari Dili o lang mga sa pare o mga madri o mga reliyoso, reliyoso. kundi matag Dili binunyagan, lang sa mga pinili, Adunay. dili kitang tanan. adunay papel. No? So ang misyon sa simbahan ngadto sa mga dili Kristiyano nagsukad diha sa duha ka lig-ong mga hinungdan. Una, si Kristo mao ang manluluwas sa tanan, ang bugtong tigpataliwala sa Dios o sa tao. Kini tinuod gayud alang sa tanang katawhan nga ayog kabubuton din kang kinsang mga kasing-kasing nagalihok ang grasya paagi nga dili makita. So sanlit si Kristo namatay alang sa tanan ug kayang tao gitawag man ngadto sa usa ug sama nga padulngan atong barugan nga ang Espiritu Santo sa paagi nga ang Dios ray nasayod nagtanyag sa tanang kahigayunan sa pag-ambit diha sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Gaudium et Spes 22 kadua. Ang ikaduha, ang Diyos mitukod sa simbahan, isip sakramento sa tanan alang sa kaluwasan. Nga gipadala sa tibuok kalibutan sa usa ka misyon, isip kahayag sa kalibutan ug ang asin sa yuta. Mabasa nato ni sa Lumen Gentium. Lumen Gentium 9. Busa gikinahanglan nga kining duha ka kamatuoran managkuyog sa ato pa ang kahigayunan sa kaluwasan ni Kristo alang sa tanang tao. Ug ang simbahan gikinahanglan alang sa makabot sa kaluwasan. So sa manang misyon sa matag Pilipino brad, padayon daw. Ang misyon sa matag Pilipino, Katoliko. Katoliko, nagagikan sa mando sa Ginoo ug sa kinabuhi sa grasya sa Dios nga ania sulod kanato. Isip mga Katoliko, kita makabatog pribilehiyo sa pagdawat sa hagit sa Ginoo, sa pagsagsi sa pagtuo ug sa Kristohanong kinabuhi, isip pag-alagad ngadto sa atong mga igsuon ug atong tukmang tubag sa Dios. Isip sakop. Isip sakop sa misyoneryong simbahan,
kita gitawag aron pagpadayag sa pagtuo diha sa bug-os nga pagtuman sa pulong sa Dios nga gisaulog diha sa mga sakramento o gipuy-an diha sa gugma ang tinubdan sa Kristohanong kinabuhi nga matarong. Okay? Second Plenary Council. Ang Second Plenary Council milagbit sa pulong ni Juan Pablo II. Ang Pilipinas adunay espesyal nga misyonerong bokasyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa mga nasod. Midugang siya pag-ingon, samtang tinuod nga ang simbahan adunay misyon ngadto sa Pilipinong katilingban, kini usab adunay takdong misyon ngadto sa ubang katawhan sa Asya. No, mabasa na Second Plenary Council sa page 106. So ang simbahan sa mga kabos, kining misyon na nanginahanglag tukmang timbang tali sa pangultura kung inculturation sa pagtuo diha sa Pilipinhong kinaiya o sa iyang misyon alang sa tanang katawhan kung pagpakailap sa simbahan sa tanang mga nasod. No? Ang ikaduhang plenaryo mihulagway pag-ayog giunsa dinhi sa Pilipinas karon pagpasabot nga ang simbahan usa ka simbahan sa mga kabos kini nagkahulugag usa ka simbahan una nga mo hangop ug magbansay sa espiritu sa pagkakabos sumala sa ebanghelyo, nag-usa sa pagsalikway sa mga butang kalibutanon ug sa dulot nga pagsalig sa Ginoo. Ikaduha, kining simbahan sa mga kabos pasabot nga mupakita gugmag espesyal ang gugma sa pagpalabi sa mga kabos. So kining simbahan sa mga kabos ikatulo, dili mo pinig ug mutamay sa mga kabos kun dili manalipod sa ilang mga katungod. Ikaupat, kining simbahan sa mga kabos naghatag og pinalabing pagtagad ug panahon alang sa mga kabos. Ikalima, kining simbahan sa mga kabos adunay mga magbalantay ug tigdumala nga andam sa pakiguban, pakigsandurot ug pagkaton gikan sa mga kabos. Ikaunom, kining simbahan sa mga kabos dili lamang usangyaw sa mga kabos kun dili mo ila nga ang mga kabos usab mamahimong tinuod nga magsasangyaw. Mo na makita nato na makiplagan nato sa GGK no. Dagwing Kristohanong katilingban. Ikapito, ang simbahan sa kabos magugmad ug magdapit sa tibok tilingban nga muhilig dapig sa mga nanginahanglan. So makita nato na diha. So kining apan ang second plenary, ikaduhang plenaryo sa Pilipinas nipahimog ato sa misyonaryong paningkamot sa mga Pilipinong reliyoso, kaparian, mga laiko nga makugihong magsangyaw sa pagtuo ngadto sa langyawng dapit. Ang Pilipinas karon mo, si Bas Pilipinas, sa una ang mga misyonary mo ridre Pilipinas, di ba? Karon ang mga Pilipino mo na mo sa lain nasod, no? Daghan nagmisyon na to lain nasod. Pagtuo ngadto sa langyawng dapit ingon man usab sa misyonerong katakos sa mga Pilipinong mamumuo nga nangindahay sa gawas. So gani usa hiplo ni sa una kadto si Father Makoy. Kadto sa Papua New Guinea. Naglabas siya. Karon sa Australia, nag-mission diha po dito. Natin mga pare to sa sama ni Bisa mga madre naagi nagato sa labas. Nagato sa labas, no? Dugang timbang nga pag-alayon ikinahanglan tali sa misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sa pagpatuman sa hustisya ug kagawasan. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo ug ang tawhanong kagawasan bisan tuod nga dili managsama apan aduna sila'y suod kaayong kalambigitan. Ang Second Plenary Council of the Philippines naghisgot og usa ka kabag-uhan sa pagsangyaw o renewed evangelization nga dili mohunong diha lamang sa pagtukod og simbahan kundi naningkamot sa pag-usab sa tibuok hablon sa katilingban sumala sa mga bili saging harian ug sa pagtulun-an ni Kristo. Busa ang simbahan mopalambo gayud sa tawhanong kauswagan, tibuok nga kagawasan, kaangayan ug kalinaw diha sa katilingban ug ang kahingpitan sa tibuok kamugnaan. Ang panginahanglan sa maong pagsangyaw makita diha sa mga panghitabo
nga samtang daw puno ang atong mga simbahan matag Domingo, ang atong katilingban nagpabilin gihapong masakiton. Kining tinibuok nga paghulagway gipadayag diha sa flowchart sa National Pastoral Plan or NPP. Gikan sa pagtawag nga na mahimong simbahan sa mga kabus. Kaduha pinagi sa tubag ang pagbag-o sa tibuok pamaagi sa pagsangyaw. Ug ang ikatulo ngadto sa panglantaw nga mahimong usa ka katilingban sa mga tinun-an. Okay, Brad. So muna ang unang ang diha sa gisgutan natong ang pagsangyaw, ang misyon o pangalagad sa simbahan. So karon mo to si kaduha, mga pangalagad diha sa simbahan, no? Mga pagserbisyo diha sa simbahan. So ang misyon sa simbahan nakamugna og daghang mga ministeryo kung pangalagad sulod sa simbahan. Mabasa natin sa Lumen Gentium 18 o Catechism of the Catholic Church o 874. So at least tubhanong pangalagad nagpasabot sa pagalagad sa katawhan sa Dios sa malungtarong pamaagi, no? Makanunayon nga pamaagi. Kini naglakip sa bisan unsang katilingbanong kalihukan sa usa ka binunyagan, no? Tinun-an ni Kristo nga nadasig sa grasya kung karisma or charism sa Espiritu Santo nagbuhat sa ngalan sa Kristohanong katilingban o diha sa pangalagad sa gingharian sa Dios. Busa ang pangalagad masuta diha sa una pagbuhat sa bisan unsa. Ikaduha ang pangalagad alang sa gingharian sa Dios. Ang ikatulo ang pangalagad masuta diha sa kadaghanan o ikatupat ang pangalagad makita diha sa ngalan sa Kristohanong katilingban. Ug ang ikalima ang pangalagad makita diha sa gahom sa gasa sa pagtuo nga nadawat sa bunyag o sa orden sa pagkapari sama kanang mga pari, no? O kay kanoong mailhan ang pangalagad mailhan diha sa nagkalain-laing mga buhat sa pangalagad kanang gitawag natong apostolado sa simbahan. Tunay charismatic, di ba? Naay katekista, kaabag, lektor, Ang apostolado. Catholic Faith Defenders, no? Kini pagdepensa sa tong pagtuo, gisulti gid ni Pedro, no? Di ba? 1 Pedro 3:15, pangandam kamo pagpanalipod, di ba? No? So muna pagpangalagad diya sa simbahan, basado Brad, 1 Pedro 3:15. 1 Pedro 3:15. Mm. Inano pasidong gininyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himuha siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kisa Correct. sa nga magpagkisayon kaninyo may tungod sa inyong paglaom. So mo ning ihimo nato karon. Nganuman kay daghan kay tulig sa nga mabasa sa social media nga simbahan kuno bulog sa dakong kasaypanan. Nya kini ra bang bakak kung balik-balikon? Mahimong tinuod niya tong wala masayon. masayon. So mo na makaigsunan kay nungdum kanatong mga Katoliko. Dita magigdebate. Ano magigdebate man tanga naman tas kamatuoran. Oh. Di wa naman ta mangita kamatuoran kay naman ta gibutang man ni Kristo ang simbahan aron mopadayag sa kamatuoran. Unya ang pagalagad sa iyang halapad nga pagsabot dili lamang sa usa ka pribilehiyo sa pipila ka napiling mga tao, kundi usa ka tawag alang sa tanang mga binunyagang Kristiyano. Si usa diri katawag ang pagpangalagad sa simbahan, no? Bisag Tawag. ginagmay natong pagpangalagad sa simbahan dako na kay na si Ginoo. Di ba, Brad? Tinuod yun. Oh. Okay. Ang pagtawag kini pag-alagad kuan mo ko kinalan mahatagal panahon. Mahatag panahon. Mahatag effort nimo. Oh. Unya Sa panahon talento. talento. Nya, Apil pa ba? treasure, bahagi. Ikaw pa'y makahatag. Tenacity. Ano ang kabasahan ng Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 14 versikulo 1 to 6. San Juan, Kapitulo 1, versikulo, Kapitulo 14, Kapitulo 14. versikulo 1 to 6. Uno nga dito sa Okay. Miingon kanila si Jesus, ayaw ka mong kagool sa
ug salig usab sa Dios sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako ron paganda og dapit alang kaninyo. Dili pa kini tinuod dili ko unta ka mosultihan niini. Ug kun atuan ako dito makaandam nagdapit alang kaninyo, balik ako kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Si Nahibalo kamo saon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon busaon-saon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ng kinabuhi, walay makaadto samahan, kundili mo agi ka na. And that is a reward. Gitawag sa pagalagad, aduna siya reward. Reward. What is that reward? Kanang gibasa na itong Ebanghelyo. No? Nga, nanagyan-dam sa tuong Nanagyan damdaan. So, mauna, kinahanglan kita mga lagat, mo hatag-itag panahon. Sama nila itong gihimo karon, no? Domingo unta, pero uling nga hayaw data kay adlaw itong family day sa inyo, no? Pero panihatag mong panahon ini kana nanakayo sa kalawak dito sa langit. So mao na makaigsunan painumdum sa matag usa kanato ang matag alang sa tanang mga binunyagang Kristiyano, no? Adunay papel nga pagabuhaton. So mao na ang grasya sa Dios nga nagalihok dinhi kanato mo'y tinubdan utig pahaom, utig hukom, ug tumong sa atong pangalagad sa simbahan. Padayon, Brad. Ang mga pag-alagad sa simbahan, karon midagsang pag-ayo diha sa nagkalain-laing matang ug ang ang sa pagpangalagad. Ang maong pagdagsang nakahatag og kahigayunan sa pagtumaw sa mga nagkalain-laing pundok sumala sa ilang karisma, pag-alagad sa katungdanan o buluhaton, no? Then aron malikayan ang kalibog o kinaugalingong pagsabot, atong tigyon lamang ang mga mainungdanon alang sa atong katuyuan. Ang angin atong pahimugatan dinhi mao ang kahiusahan sa misyon sa simbahan diin ang tanan nga mga binunyagan apil ug ang maundanong panaglahi sa mga katungdanan, sa mga pari, o ang mga pag-alagad sa mga matuhong laiko nga nagbansay niini sumala sa ilang kaugalingong bukasyon nga lahi sa mga sagradong ministro sumala sa ilang ordinasyon. So wala gid magsapaway na siya drink na gina sa kanya-kanya nga mga kuan ilahang sa pag-alagad. Wala na mag-overlapping. Kaya nagi na lahi ang sa kuan matuhong laiko, lahi po ang sa mga pari, no? Lahi po ang sa mga sagradong ministro, no? Tanaw daw ng unang convert. Basta daw na. Ang ordinandong ministro. Ang ordinandong ministro, Ministeryo. ministeryo, ordin ministry. Una sa tanan, kining ordinadong ministeryo nagasukad sa sakramento sa ordin. Ang mga ministro niini nakadawat sa autoridad o gahom sa pag-alagad sa simbahan sa ngalan o personal ni Kristo. Persona ni Kristo. Persona ni Kristo nga mao ang ulo. Sila giordinahan o gisangunan sa pag-alagad sa tibuok katawhan sa Dios. Ang pag-alagad sa sakramental diha sa simbahan, una kapag pang-alagad, usa ka pang-alagad nga gihugpong kolegial nga usab kini kinakaugalingon personal nga gibansay sa ngalan sa Ginoo. Ang tulo kaang-ang sa sakramento sa ordin ang pagkaobispo, pagkapari o pagkadayakono, pagahisgutan sa uluhan, diin atong gipunting ang katungod sa katungdanan sa pagtudlo ministeryum sa mga obispo. So klaro, ang pagkadili masayop kinibitaw infallibility, no, sa otoridad sa simbahan. Ang labing mahinungdanong buluhaton sa obispo mao ang pagsangyaw sa mayong balita. Basa ng Lumengensium 25. Ang mga obispo mao ang tinuod nga mga magtutudlo nga gigasahan sa otoridad ni Kristo. Nanudlo sila uban sa Romano Pontifice o Santo Papa. Ang Santo Papa o pinaagi sa Espiritu si Kristo mihatag sa simbahan ilabi na sa pundok sa mga obispo nga nanudlo uban sa sumusunod ni San Pedro
ang Santo Papa sa gasa sa pagkadili masayop kun infallibility. Kining maong gasaha nag-amping sa simbahan batok sa pagkasayop sa pagpanudlo sa mga gipadayag sa Dios bahin sa pagtuo o katarong. No? Kanang infallibility, meaning once the Pope would proclaim faith and morals, Di na masayop. Di na masayop. So mao na ang ipasabot diha. So sila mga obispo, nindiligar usab sila otoridad, ubang otoridad ngadto sa mga pare, tama ka na mga pare. Bisa, sangyaw. Di ba tinuod yun na kura, parugos tibok diocese sa obispo. Siya po ang tawag liturgy sa tibok diocese. O bitaw nang issue sa circular letter, mao niyang himuon mo na, mumando, so pagkasundon ka na sa mga pare, kaya nga mo pagkapari, gikan man sa obispo. So gitunol, meaning gipaambit. So diha, sa iyang pagsaad, nga magpabilin sa simbahan, hangtod sa katapusan adlaw, katong ibasa doon ni Ebanghelyo, no? At 20. Si Kristo ang Diyos nung manluluwas nagbilin sa karisma sa pagkadili masayop sa simbahan. Kini nagpasabot na si Kristo ang dalan, itong isbutan ni Banyo ganina, dalan, kamatuoran, o ang kinabuhi. So muna pinagi sa iyang Espiritu Santo, mag-amping sa iyang simbahan nga dili gayud masayop sa iyang solemni ug tino nga pagpanudlo gikan sa deposito sa pagtuo. Lumen Gentium 12 ngadto 25. So kining espesyal nga karisma sa pagkadili masayop gikuptad sa Santo Papa. Tungod sa iyang katungdanan isip labaw nga magbalantay ug magtutudlo sa tanang mga matuhuon sa higayon nga siya musangyaw pinagi sa tino nga deklarasyon kanang encyclical letter sa obispo para itong Laudato Si, no? Atong giluwatan ni Pope Francis. Pinagi sa tinong deklarasyon sa usa ka kamatuoran bahin sa pagtuo, itong iyong naguna faith, no? O sa pagkamatarong morals, itong isbitan ito ganiya, Catholic footnote, Lumen Gentium 25. Kining pagkadilim masayop sa simbahan, gihatag usab ngadto sa mga obispo kung sila isip usa ka pundok, uban sa sumusunod ni Pedro, katulad itong collegial ganiya, no? Gisbitan. Magbansay sa ilang labing taas nga katungdanan sa pagtudlo. So ang tanang mga Katoliko obligado sa pagdawat ni maong pagpanudlo uban sa usa ka matinumanon o masinugtanong pag-uyon diha sa pagtuo. Di gid mi musupag na kuan sang obispo muluwat natag og circular letter, no? Pahinom dum. Dili gid na pagasaypon, ngano man. Kay sila man ang itahasan gid mangulo ug unya mudligar usab niini. Kining maong pag-uyo sa Espiritu sa simbahan, dili gayud magmakulang tungod sa lihok Espiritu Santo. Diin ang tibuok panon ni Kristo, maampingan o muuswag ngadto sa kahiyusahan sa pagtuo. No? So, sunod na, brad. Nasa? Ang apostolado sa mga laiko. Lahi, dili lamang sa kahimtang, kundili usab sa kinaiya. Ang mga pang-alagad sa mga laiko nga nanukad gikan sa mga sakramento sa bunyag o kumpirma o sa kadaghanan nila gikan usab sa sakramento sa kaminyoon o kini mabasa sa CJC o Canon Codex Juris Canonici, yung Code of Canon Law 230. 1983. Okay? Ang Second Plenary Council of the Philippines ni hulagway sa natad sa pagsangyaw sa mga laiko nga Okay. usa ka halapad ug nagkadaiyang kalibutan sa edukasyon, politika, katilingbanong kahimtang ug ekonomiya. Ingon man usab ang kalibutan sa kultura, siyensya ug arte, sa kinabuhi sa tanang mga nasod ug sa mga kahimanan sa pagmantala kun mass media. Aron pagtuman sa misyon sa pagsangyaw ni Kristo dinhi sa halapad nga nataran, ang simbahan nagkinahanglan sa tanang matuohon nga laiko, adunahan ug kabus, kinsa adunay espesyal nga mga gasa o talento sa tinagsaman ug sa pinundok, sama sa mga mag-uuma, mananagat, mamumuo, mass media practitioners, magtutudlo, Ug ug mga abogado, mga alagad nga sibil, ug kadtong anaa sa medical ug nursing services,
ug mga profesional sa nagkalain-laing hutom sa katilingban. Second Plenary Council of the Philippines, page 434. Busa, tataw nga ang apostolado sa mga laiko dili matawag nga pang-alagad nga ilaha o exclusive lang ragayon. So ang mga relihiyoso gawa sa mga giordinahan o sa mga laiko anausab ang mga relihiyosa sa ang mga religious brothers and sisters kinsa nagbugkos sa ilang kaugalingon ngadto ni Kristo sa usa ka kinabuhi nga hinalad ngadto sa Dios pinagi sa ilang pagpuyog kinabuhi sa kakabos bitaw no About poverty. poverty kaputli og kamasinugtanon subay sa tambag sa ebanghelyo kun evangelical councils. Ang simbahan ni miila sa pagsandaganang laing mga dagway sa hinalad nga kinabuhi. Monastic katubang ermitanyo ng mga mungha. Munghi. Ang trabaho raman ano pag-ampo sa kalibutan. Ug niya religious institutions, secular institutions, etc. mga eskwelahan. Ug niya ang nagkalain-laing mga pundok nga nagpuyog kinabuhing apostol in apostol no? Ang Second Plenary Council of the Philippines nagtanyag og dugang pagpatinaw sa ilang kinaiya, sa ilang gamot, sa pagkatinunan, sa ilang dili, sa ilang bili, sa pagsaksi nga kanunay nagpalig-on sa ilang mga karisma, sa ilang misyonerong tahas inubanan sa kahiman, sa kahinam alang sa kaangayan sulod sa simbahang lokal din sila nahimutan. Nagahatag usab og dugang pagulagway sa ilang matang sa kinabuhing espirituhanon o spiritualities. Isip contemplative o contemplatives in action. So mao na religiyoso dre no. Ang religiyoso mo kinahingin tawag nato lagi nga kana sila ang gilang kinabuhi hinalad na ngadto sa Dios. Sa Dios. Kaya nganong hinalad na sa Dios? Siyempre ang atong Ginoo may ulo sa atong simbahan. Mao. No, kung ato kay tan-awon ka ng ulo, kay siyempre atong simbahan man ay lawas. No, sumala pa sa Colosas ulit. Colosas 1:18. Siya ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Siya naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanan. Okay. So Brad mo na nga agig panapususan ninyo sa kauras natong pag hisgot bahin sa pag-alagad sa simbahan natong lakbitan ning ang gagmayng Kristohanong katilingban. Kung paano JKK kung panukarang simbahanong katilingban kung basic ecclesial communities. Ang mga Pilipinong Katoliko kinahanglan makakita na ang misyon sa simbahan ug ang tanang niya mga pangalagad gipunting no gayud alang sa pag-alagad sa gingharian sa Dios. Gawa sa nagunang tahas sa pagsangyaw sa pulong kini mao pag-alagad nagkahulugan sa pagtukod nga katilingban mga simbahan nga lokal o ang nag-umol sa panukarang simbahanong katilingban kun BEC ang nga mahimong mga sentro sa pag-umol sa mga Kristiyano o sa misyonerong tahas sa pagsangyaw pinagi sa paghatag unod sa ebanghelyo diha sa kulturang Pilipinhon kining maong basic ecclesial community mahimo sab nga mga epektibong kahimanan sa pagsangyaw sa mga bili sa ebanghelyo. Mao na tataw kayo din sa atong Kristohanong katilingban ilabi na sa mga katawhan nga sakop niini kamo namatay karon dako kayo inyong papel pagalagad sa mong simbahan tungod kay lagi dinha man mahimutang ang kamatuoran nga gitanya kanato sa Ginoo ug ato kung may bawaan masayran na kining mabasa nato karon sa social media kabahin ning pagtuligsa sa atong simbahan kamo sa makapanalipod makatubag ug makahatag pagtulunan ilabi na ngadto sa inyong mga kabataan. So, sa katapusan ang pakiguyuhoy uban sa atong igsoong Pilipino sa Asyano sa ubang mga relihiyon mao'y usa ka mahinungdanong bahin sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita nga gitahas sa mga Pilipinong Katoliko. So karon niya taud-taud atong isgutan bahin kining kaambitan sa mga balaan kung unsa kini siya diha sa simbahan. Busa mo pahinumdum sa kita diha sa itong stasyon. Oras na. Tubig. Ay, tubig dito.
Igsuon, doon ang provide kalibog sa inyong Kristohano pagtuo. Gusto ka ba? Ito ka ba? Mahalaga sa Father, kamatuoran. inalasan, Father, ba? Nagtuot sa pagtuo diha sa I-advertise ako simbahan. ang page na i-share nila sa Ano na ang programa atong Alang safety Tuyo, page. aron buhatag Para ang dito kabitawan mag-play niya pinagi sa ako balaang sa tulong sa Facebook. Diyos. O sa isip na pisa to. Kini ang Catholic Filipino programa Qualified Defenders ang Christ Mati Tuyo sa page. Balaang Pa-share, Tulong. share and like and share. Isa ko Pumatag ang Domingo, alas 2 na Domingo na punsahan sa Channel 10 sa Trinity Cable Television Katapusan. Incorporated. Hindi klaro akong copy. DXE-Plan, Hindi klaro akong copy. o sa DXE, Direct FM 97.5. Hindi kay klaro na. Oh, Kari-kari na labas. Kami lang. Dahil dili ko ani, dili ni Oy TV ani, off ni. Wala ka. Off ba ang ko ani? TV ba? Oh. Sudah magbasta. Ay, klaro na ang last din, oh. Klaro na. Oh, diyan. Yan lang na diyan. Hindi yan lang. Kan ganyan mo ito yung ang ano, i-violator man ako na. Oh, bato ako ni. Kuhan ka oras diri ang platform. Alas 2 ay nakikikan. Dali rin yun. Ito na niya yan eh. Ano na? Sa last na diri. Ano ka sa kuhan? 1428. Tanawa, 1428. Tanawa, sa may mas anak. Sorry. Kasi mas pindot na nila. Okay pa ni. Itong dito sa unahan. Kani kimaragman po. Filter mo nilo. Color niya. Wala di ko ali. Yang di pwede na di pa pa niya. Ay, klaro rin. Klaro. Sudah pumasok. Kung na alam na ano yan. Live naman dito. Pagtuon ako. Nag-dry-run. Nag-dry-run na tao. So good. Doon ang provide kalibog sa inyong Kristohano pagtuo. Tanaw ka na raw. Gusto ka ba? Mahalaga sa kamatuoran. Ako sana makita mo Nagtuot din. sa pagtuo diha sa Matigilhan simbahan. ko sa TV ang pagkano. Karon, ano na ang programa alang kanimo aron mihatag og katinawan pinaagi sa balaang tulong sa Dios. Kini ang programang ang tulong Forward sa na mga record sa messenger bisita. nito. Kapot lang ka. Listing na. Matag adlaw Listing sa Domingo, messenger alas niya. 2 na tunas alas 4 sa hapon sa Channel 10 sa Trinity Cable Television Network Hindi na sa Incorporated. radio karon. Ako Sa sa radyo, TV. DXE Chan, Pero wala siguro kaya wala man ako. o sa DX, Abot ko na naman si DWs, Direct FM Makita man ka na kaniwan sa 97.5. TV. Ay, kuhan radio ta radio ra ta karon. Pasig radio ko sa Facebook. Kasi masindulan yung mahulog.
Okay, ato na punta sa kaduha nga nato sa atong paghisgot bahin sa pangalagad sa simbahan. Paano nato mo padayon nato sa nipailalim ng kauban nato dinhi karon? Una kini nga sa akong kilid, Brad, pagpaila sa mga kagulingon. Ako si Romil Maglinti, nga gikan sa parokya sa Sacred Heart del Busco. Sunod, Brad. Ako si Bro Roman Murata III, gikan sa parokya San Isidro Labrador, Paris, Bato. O ako sab si Arnolfo Lutog, ang gikan po sa parokya ni San Nicolas de Tolentino. Pag-usap kini yung ubos na sulugoon, Father Lito Salisad, Director sa Catholic Defenders kay Susmati Chapter o Assistant Parish Priest sa Lupon. O kaso sang atong bation ang nagsaulog sa kapistahan karon dito sa mong lungsod sa Manay, St. Francis Xavier. Happy Fiesta kaninyong tanan, ilabi na sa mga naminaw karon, pagkira naminaw sa radyo. Mayo malipayong pagsaulog sa kapistahan. Usab atong pasalamatan ang mga tao din tipiko kabahin nagpasiyugda ni mong programa ang tingog sa mutong simbahan. Una ang atong mahal nga obispo nga sa iyang kahikag madungog sa katawhan ang kining simbahan nga di nakaangin nakaangkon og mga pagtuligsa nga kuno sayop. Mao na kita mga Katoliko kinahanglan kita mutuon, no, paminaw ug unya ug may mga utana kanato pagisayon tubaga o panaligdi matod pabitaw ni San Ignacio Ubancho, San Ignacio Ubancho. I am not worthy to be called as Catholic if I cannot defend my faith. Dili ko ngayon tawgon nga Katoliko kung di ko makadipinsa sa akong pagtuo. Mao na sa tong obispo nga diin usasan nagpasugdan ining mong programa. Pasalamaton kita kaniya nga gusto niya madungog ngadto sa katawhan. Ug usab sa mga tao nga mitabang usab kanato, mga kaparian sama ni Father Jojo Pasilad, Parish Priest dito sa Gaboy, of course, Father Lulong, ang Parish Priest sa Lupon, usab Father Banyo, ang Pora-Paroko sa Manibanay, of course, Father Ricky Siglos, sa Katedral, Father George Kahis, Paganga. Salamat kayo kaninyo, mga kabrok. Tungod kay kamo, tipiko kabahin nga nahatag kinabuhi nining maong programa, ang tingog sa matuod nga simbahan. Okay? So karon ngadto ta mo patighog sa mga kaabing tema ang kaambitan sa mga balaan. Sa mani, no? Sunod sa santos nga Katolikong simbahan, ang credo usa sa mga apostol mipuno sa kaambitan sa mga santos. Kining mga pulonga adunay duha nga kahulugan. Una, kaambitan diha sa balaang mga butang kung santa, or dunay bagong gitagi ko gihagpat si Father Nestor Murata katong iyang ang artikulo sa atong credo, no, mabasa na siya, mapalit na makakuha ka muna na diha sa opisina sa katekista, no, kay Sister Iba na diha ug katong listahan sa mga Santo Papa, no, nato kinahanglan kay nato o kininggiya sa manual sa GKK. Labi na mga galming Kristohanong Katilingban, pagbasa mo niya na diha gisaysay sa gihagpat o gitagik ni Father Nestor aron masabtan kining atong simbahan nga gipuy-an. O ikaduha kaambitan sa balaang mga tao, kining duruha na matud-an diha sa simbahan Catholic Catechism of the Catholic Church 946 to 48, diha sa buhat giulagway nga ang mga sakop sa unang simbahan nga naginambitay sa balaang mga butang ilang gihalad ang kaugalingon, no? Gani mabasa na sa Basaran Word, buhat 2:42, no? Buhat 2:42. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila o sa pagpakigambitay sa pagpangaon o sa mga pag-ampo. So sa katilingbanong kinabuhi nakikihusa diha sa Ginoo nga gipaluyuhan sa mga karisma sa Espiritu Santo. Ikatulo sa pagpikas-pikas pan o sa pag-ampo, no? Kaniadto pa ni hibuatan nila. Muna dilig ni kalalis kini atong isaulog Eucharistia presensya sa atong Ginoong Kristo. Sa una pang mga panahon gihimo na kinila. So nagambit sila sa sakramento, ilabi na sa bunyag, ang pultahan ngadto sa simbahan ug sa Eucharistia nga nag-amuma ug naghingpit sa panag-inambitay. So ikalima,
na naginambitay sila sa ilang mga kaptangan. Pag panag-ambit sa mga kaptangan, nagsalo-salo sila diha sa kasadya o matinud-anon sa kasing-kasing panagambitay sa gugma, no? Maunta ni pud mahitabo diha sa tong katilingban karon nga diin ana bisan tuod pa magpasabot kabos di makahatag pa pud magpasabot nga dunahan wala manginahanglan. So mao na ang kaimportante din na sa atong Kristohanong pagtuo nga din gihulagway diha sa diwa sa gugma gani bangilyo nato karon nagisgot ang napulo ka sugo gi-infuse ngadto sa duha, no? Mateo 22 tong ebanghelyo kaganina nga diin ang atong Ginoong Jesucristo nangutana pagtutudlo sa man importanteng balaod. Ang ingon natong Ginoo, ang importanteng balaod mao kini igugma ang Dios tibok nimong una-una kalag ug kasing-kasing ug unya ang ikaduha importante sugo igugma ang imong sigataw sama sa pagigugma nimo sa imong kaugalingon. So muna ang gugma mao yoy tuburan nining pag-inambitay ilabi na din ha sa grasya, no? Apan ang simbahan sa mao ang panag-inambitay panag-ambitay sa mga taong balaan sa tulo ka kahimtang. Una, katong nagpanaw pa din sa kalibutan. Kita mga buhi pa, no? Kita mga buhi pa. Ikaduha, katong hinluan pa, no? O ikatulo, katong atuan na sa kahimayaan. So katong hinluan pa, katong tuas purgatorio. Di ba? Dipurga. Giporga pa, Oh. nabali, gikuan, Gihinluan pa. giluan pa. So doon ay tulo ka hutong, no? O niya, to sa kahimayaan, nagsudong sa hingpit nga kahayag sa Dios, no? Sa Dios mismo. So bisan pa niining nagkalain-laing kahimtang, ang tanan na ginambitay nagambahan diha sa pagigugma sa usara ka Dios o sa ilang isig katao, isip pangatinun-an sa maurang Ginoo ug dinasig sa maurang espiritu. Gawas pa ang panagihusa sa mga buhi o sa mga igsuon nga nang hikatulog na diha sa kalinaw ni Kristo, wala maputol. Hinunua tungod sa makanunayong pagtuo sa simbahan, kini naglig-on pinaagi sa panag-inambitay. So, Brad, sa maning ang mga Pilipinong Katoliko, Ang mga Pilipinong Katoliko tungod sa kultura sayop nga nahiangay sayon nga nahiangay sa kaambitan sa mga santos panag-ambit sa mga mihalina diha sa usa ka banay sa Dios. Ang Nobyembre 1 ug 2 nga gisaulog sa tibuok nasod isip national holidays. Nagpakita kung giunsa natong mga Pilipino pagmahal ang paghandom sa mga nangamatay sa tumang pagtahod. Naghalad og pag-ampo kanila tungod kay balaanon og makaayo ang pag-ampo sa mga minatay. Apan angay natong bantayan ang mga abuso, mga pagsagad, mga pagpasagad o kasaypanan nga mahimong makasulod. Ang tinuod nga pagtahod sa mga santos wala diha sa pagpilopilog daghang ipakitang mga kalihukan kundili diha sa mas mainitong pagbansay sa atong gugma. Din atong gipangita gikan sa mga santos ang panag-ingnan sa ilang kinabuhi, pagkagiusa uban kanila ug ang panabang sa ilang mga pangaliya. Busa samtang kita nga mga anak sa Dios og nag-ugmad nga usa ka banay diha kang Kristo, magpabilin kita diha sa kahiusahan og paghigugmaay sa usag-usa diha sa usa ka pagdaig sa Santisima Trinidad. Kita nagtubag sa kinahiladmang pagtawag sa simbahan. no? Karong kuan taliabot na ang undas Nobyembre uno, sa Dinros. undas. Di na ito pasulan ng sementeryo. Karon ma-maintain ang social distancing. So good og pizza 29 29 sa Nobyembre 4. Nobyembre 4, no? So bawal. bawal.
Pero makatutot sementeryo tinagsa. Magsugod karong panahon na o sa adlaw. Sa 28. Oh, tapos ando sa 28. Kaya pagka 25, pwede mo po tamat to. Pwede, pero dili lagi ka na magtapok-tapok, no? Eh, bawal. Ang himuon ang circular nga giduso sa obispo nga diin ngadto na ang misa sa Gagmayng Kristiyanong Tilingban. Intensyon sa ato mga kaigsunan nga mipanaw na, so di na himon ng misa ngadto sa sementeryo kundi ngadto na sa kapilya, no? So mo na pag hinumdum ka nato. So Pero karon diri nagkuha naman ang mga tao po padulong na po dito nag-adto na. Oh. Labi na karon kay Domingo. oh, Ang nagalinis. uban naglinis na dito, nag-adto na kay di na lagi daw maka-adto sa Pizza 29. Ato daw ning usisahon pag-usab. Usisahon kining papel sa Mahal nga Birhen Maria diya sa simbahan. Kining si Maria. Anak inahan ug hulad sa simbahan. Sige, Brad. Okay, sa huluan uno atong gipasabot ang talagsaong luna sa bulahang Birhen Maria diha sa Pilipinhong pagkakatoliko. Sa huluhan 3 gitapos ang pagpadayag sa pagtuo pinagi sa pagulagway kang Maria panigingnan sa pagtuo. Ang huluhan 10 nagapahayag sa kalimbigitan ni Maria kang Kristo nga nagsukad diha sa kasulatan sa pagtulunan sa simbahan. Ang Birhen Maria gila o gitahod isip tinuod nga inahan sa Dios ug sa manunubos. Okay. Si Maria anak sa simbahan. Karon sa daklit atong tan-awon ang kalimbigitan ni Maria sa simbahan. Ang debosyon kang Maria nagbukas og daghang bahandianong relasyon tali ni Maria ug sa simbahan. Labi na karong bulan sa November, October, Brad. Oktubre kay Month of Rosary. Rosary. So giyawhag nga kining kalihukan sa matag family rosary. Hinungdanon kayo. Imatod pa ni Bishop Fulton Sheen. The family that prays together Stays stays together. together. Ang pamilya kuno nga nagkadungan na kayo sa pag-ampo, malinawon ang ilang panimuyo. Pero actually diri karon Oktubre mo ginasigitan ng month of Rosary pero wala gina nagpasabot na magrosaryo lang ta sa bulan sa Oktubre. Dapat gid na siya matag adlaw atong kanon batasanon. Batasanon. Debosyon sa pag-ampo. Bali debosyon nato sa kanang Rosary. Oh, Rosary. Para ka mamamay. Okay, Brad? Okay? Kanang dito, miss. Pananglitan, isip usa ka binuhat nga kaliwat ni Adan o giluwas ni Kristo sa labawang pamaagi. Ug isip usa ka matuong tinun-an ni Jesus, si Maria usa ka anak sa simbahan. Ug ato sab nga igsuong babae. Apan ang Vaticano II midugang sa pag-ingon niya si Maria, tataw gayud nga inahan sa mga sakop ni Kristo. Sanglit na hingog maong mibulig siya sa pagpahimugso sa simbahan sa mga matuhon kinsa mao ang sakop ni Kristo nga ilang ulo. So matingon na to kanina Okay. ulo sa simbahan. Oh, so Brad, palihog dugang sa Maria inahan sa simbahan. Si Maria isip inahan sa simbahan. Mao ang hulad ug sumpay sa iyang pagkainahan sa Dios ug kaabag ni Kristo sa buhat sa kaluwasan. Atong nakita sa unsang paagi si Maria nahimong inahan sa Dios. Sa ato pa, inahan ni Kristo sa kasaysayan. Sukad sa iyang pagdawat sa pagpahibalo sa anghel kanus-a ang Espiritu Santo mukunsad kaniya. Karon atong makita nga si Maria mao ang inahan sa simbahan. Tungod Kay isip inahan ni Kristo, siya inahan sa ulo sa simbahan. Ang iyang lawas nga Mistiko. mistiko ug busa inahan siya sa tanang sakop sa iyang lawas sa tanan niyang mga tinun-an. Tungod niini, isip mga tinun-an ni Kristo ug sakop sa iyang lawas, giangkon nato si Maria nga atong espirituhanong inahan. Atong mabasa diya sa Juan kapitulo 19 versikulo 26 ug sa Catechism ta Catholic Church page Ayaw nagbasa, Brad? 964. Mabasa nato diha sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 19, versikulo 26. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Okay. So tato kayo nga diin ang pagkainahan ni Santa Maria de Simbahan sa pagdawat niya sa papel. Kisa ganito nag-announce ng
nagsulti kaniya nga paglipay anghel Angel Gabriel. Gabriel, no? Paglipay, maghimaya ka. Hail, full of grace, puno ka sa grasya. Hail Mary. Oh, ikaw magsabak tubag Santa Maria. Saon ang pagkahitabo na na. Mm. No? Aw nga nga nganong wa mo ingon si Santa Maria nga nganong ako man. Mm. Kundi nangunta na siya. Usa pa kay tabo. Usa pagkahitabo na na. Sa nakonsad Kung kanimo. konsert kanimo ang Balang Espiritu Santo, kung magsabak ka, kung nga nakaglalaki pangalan mo siya, Emmanuel, nga sa tupang Diyos, man ganato. Niya ang Pangalan tubag mo niya, Ito na, pinakanindot nga tubag. hinaot po unta. Matuman Matuman, ang imong gisulti. imong gisulti. Dinhi kanako. Kita nga mga Kristohan ng ganyan, no? Kita nga mga Katoliko bitaw, basta ganyan, doon na naibuluhaton, maglikay-likay. No. Pero pag ganit ka nun mo dool. Masabi din sa mubutang nga, diha sa itong katilingban, itong makita ba, nga kana bitaw mo doon na gani mga kabilinggan, o di ba kaya buluhaton nila sa katilingban, usahay, usahay di mo dool, no? Di mo tabang. Kung ato nga wato si Santa Maria sa pakinan sa simbahan, no? Gani, wag siya kamuang-muang, wag siya kalibutan. Giingnan siya nga, Batanan kung mo. mag-Diyos ka, oo. Kasi ito bang, saan mo na pagkita mo na yan, ang awang kurbana. Pero, ingon ang hil, magbagdos ka sa lalang sa Espiritu Santo. Tubagi mo na, hinahaot pa unta, magtuman yung gisulti. Dinhi kanako. O kunya, kung siyang gihimo, human siya nga midawat sa mong tahas, isip instrumento, ala siya pa yun, Ningadto siya at kang kang Elizabeth, may bisita. Yeah. Di ba? Abutin to, pagpangumusta ni Maria, Ang lihok. nag-jogging si Ibuan sa tirin sa Santa Maria. Meaning, may ulpot ang bata sa sa kalipay. kalipay. Ulpot man daw na yung mat sa mga inahan. Mulihok daw ang bata. So, mauna, sa to pa niya itong higayon, huwa pa gani makita ni Maria, huwa pa gani panat si Kristo, igo pa lang siya nakadungog, may paambit na nga to sa uban. Kita ka, mga Katoliko, no? Kapila ka hata may paambit kang Kristo nga to sa uban. Naiwan ka na to sa imo, paambit kang Kristo nga to sa uban, kung birthday. Mo na delikado, mo na butang o sa nalimtan na nato sa atong kaugalingon ba, no? Ato to nang batasanon bitaw nga si Maria wa pagani. Kita mas advantage. Way duha-duha niya. Way duha-duha. Basta kay mo dawat. Mudawat, no? Kita gani nakabasa sa iyang papel, nakabasa sa iyang pagkainahan, no? Natataw na to, pero nagmakulit tas pagpabid ngadto sa uban. Mo na magaigsunan ang hagit ka natong tanan, no? Ipaambit nato si Kristo ngadto sa uban sama kag Santa Maria nga din siya nimong inahan sa simbahan, inahan sab nato. Mana siya din kung naihangit sa to isip Kristiyano nga misyonaryo. Misyonaryo. O dapat yun dako gyud tang yes. Yes. Dako yes. Sa ba? mga yes gyud ni Maria, di Wala ba? itawag sa kuwan nga fiat. Oo. The fiat of Mary or the Oo. yes of Mary. Ang pakina. Ang pakina ni Maria. 1454. Ang pagkainahan ni Maria diha sa natad sa grasya nagpadayon sa walay paghunong sanglit gipasaka siya sa langit. Wala niya biyai ang iyang papel sa kaluwasan. Hinunua pinaagi sa iyang pangaliya. Sa walay hunong naghatag siya kanato sa mga gasa sa kaluwasan nga dayon. Sa pagpasaka kaniya ngadto sa langit diha sa kahimayaan sa lawas ug kalag, si Maria nagasanag sa kalibutan hangtod moabot ang adlaw sa Ginoo. Isip usa ka timaan sa sigurong paglaom o kahupayan alang sa nagpanaw nga katawhan sa Dios. Ang pagkainahan ni Maria o sa simbahan nahilambigit kang Kristo, si Maria o ang simbahan nagpatinaw sa usag-usa ang ilang pakilambigit, makita diha sa ilang kinahanong kinaiya, no? Sa paghatag o kinabuhi, sinunod ang hulad pulong sa Dios, pagtuo, pagkatao ni Kristo. So mo na nga si Maria nanganak ni Kristo, nga mao ang kinabuhi sa kalibutan. Kaduha ang simbahan naghatag og bag-ong kinabuhi sa mga tao diha sa Kristohanong pagpuyo. Si Maria gilandungan sa Espiritu Santo sa pagpahibalo sa anghel ug si Kristo iyang gipanamkon. So tataw ka na kay na.
Ang simbahan gikunsaran sa Espiritu atol sa Pentecostes ug si Kristo na tao diha sa iyang mga sakop nga simbahan. Si Maria ulay nga inahan nga sa bugos nagsalig sa Dios dili sa tao. So mausab ang simbahan. Si Maria ang tinubos gihatagan nga mahimong inahan sa mga tinubos. So ang misyon sa simbahan mao ang pagkainahan sa mga tinubos. Gani si Papa Pablo VI wala man panuko sa pagdason nga ang kahibalo sa doktrina Katolika bahin sa mga Birhen Maria sa kanunay mahimong yawi sa tukma nga pagsabot sa misteryo ni Kristo diha sa simbahan. So klaro gid kayo diri no nga ang si Maria usa gyud kay inang gyud siya ni Kristo. Kinanganak man gyud siya ni Kristo. Sa lalang sa Espiritu Santo. Oo, pero ang makita nato malagi na ang yan nato koreksyonan gyud nga daghang mga laing sikta nga nag-ingon nga dili sila motuo nga si Maria, si Mama Mary, mag-inahan sa Dios. Kay sa ilahan lagi mga kuan. Pero Diyos. kay nga naman daw nga nakasama daw na ang Dios ba o si Maria. Si Maria. Pero klaro gyud kayo, mabasa man gyud naa man gyud pud sa Biblia. Mao. Ang problema lang maglisod lang sila pagdawat, no? Muna nga kita nga mga kuan Katoliko, makita gyud nato nga doon na gyud pagpamatuod nga mao na siya ang dako kayo nga papel, no? Halapad nga papel ni Mama Mary diha sa kanang sa atong simbahan Sa atong natin. simbahan. Okay? O aduna po usay pangutana sa uban, Padre, na si Maria ba daw wala ba gyud siya isala? So naana siya kuan. Actually naana na siya tubag karaan mo ko na mga pangutana, no? Kay ingon mga na dito nga immaculate, di ba? Immaculate Conception. Immaculate Conception. Kailan mo Ipanamkon mabutad nga walay sana, no? Mabuta diha umansa. Pero mabot magyapon na pero topic ka na. Sa ano lang po ito bagpud ana. Gani mo kutlo nagteksto na sa Roma 3:23. Nga nakasunod sa kalibutan ng sala, huwag tanan nakasala. So wala ko sa Maria. Sa kuan yun dili exemptis Ato na may pinalahi. Nay pinalihan Exemption ang ba? Exemption. Kay tungod si Maria, ang dugo na gigamit ni Kristo mao ang dugo ni Maria Maria. sa pagluwas kanato sa tong kasalanan. Okay. So busa walay kapuslanan ang pagtubos ni Kristo kung ang dugo nga gigamit ni Kristo hugaw. So kinahanglan limpyo siya. So busa na si Maria walay buling sa sala. Okay. Di man pud mosulod ng Ginoo sa hugaw ato ginasil. O dito gyud. Tanan nga hugaw. Tama kumasa to sa Old Testament po. So, karon at padayon ta dito sa gisulti ni Juan Pablo II, no? San Juan Pablo II, ipalambo niining pagpalambigit kay Maria sa pagkainahan sa simbahan. Sa usa ka bahin, ang simbahan nagkakat-on sa pagkainahan o pagkaulay gikan ni Maria. No, mabasa na to sa Lumen Gentium 64. Na ang simbahan nakakat-on sa pagtuo gugma ni Maria diha sa iyan pagtuman sa kabubuton sa amahan. So di man to kagustuhan ni Santa Maria nga si may munginahan kundi ang Dios man mismo. May nagpili. Mga nagpili, gisugo si Gabriel, sulti na siya na may mo siyang inahan. Kaya kung di po nagpagkatao si Kristo, magkatawa sama natong tao, di po ta magkat-on sa Dios. Nga naman, kaya nga itong connecting link si Kristo man, nagpaila ka nato bahin sa Dios nga magaluwas ka nato. So mo na, yan yung basa natin sa sulat ni San Juan Kapitulo 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Basa daw. 3:16. 3:16. Yung tanaw na sa 15. Tugod kay Gugma Kay pag-ayo. gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang buktong Buktong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay. Kung dili makabaton noon sa kinabuhing dayon. Si, sumuna. So karon si Santa Maria gihimo niyang sandayong. Yung sana lang dre kadtong motuo sa anak. Ana wa Kay narabag yung mga kaigsunan sa lain niya pundok nga biingon niya mismo si Kristo tao lang. ginuray mo sa iyo nila. Mao na po ang problema po, no? Di na to tawag to question ang ilahang mga doktrina. Ang atong ipamatudan nila sa atong mga naminaw nga makaigsurang Katoliko nung to makakak-on kita nga kanang ilang ipantampalas nga pagistorya bahin kuno sa kahugawan sa simbahan Katoliko kana atong ipamatudan din ipalanog diha kaninyo aron sa ingon nga kini ilang paghimakak hindi dinta mo may mong tinuod diha kaninyo nga wala ka mong sayo kung dili mo barog kita sa atong pagtuo kita wa matanaway nila Mao. wa kita nangaway nila wa kita manghagit nila magdebate ta sila naman hinuon mo na
Mana yung tawag, Brad? If you are in the truth, the only truth, wa na yun kay ingon nga pangitaon mga maturan. Di yun ka magpahambog o mangutana sa uban nga naka sa kamaturan. Ano man, inago ka sa kamaturan. Ano, pasihataw mo nga, naka sa kamaturan, di ba? Kanang si pangangkon rin. Oo na, samot na. Basta to pa pagkita sila may mutang. Wa pa Hindi mahutang. sige ra magpangangkon. Sige, pangkamaturan. Mao na, magadugo po nga itong mga kaigsunan nga po himasas ng pagtutuloy ko, amada ni dayo. Madani, labi na kung panagsara mo simba. Balik sa simba, pastilan. Mo na magkaigsunan ang hagit kanatong tanan. Ining sa programa pa sa kuan nga pamatud-an nato, no? Sa diya pinagi sa pagpaminaw. So mao na matud pa ni San Pablo, San Juan, Papa Juan Pablo nga sa ingon nga ang simbahan ay himong ulay nga inahan sa iyan mismong katungod. Pinagi sa pangalagad sa pulong ug sa mga sakramento, siya nagpahimusog mga anak nga sinagup sa amahan. Dinawat ang pulong sa Dios diha sa pagtuo. Sa laing bahin, sa iyang bag-ong pagkainahan diha sa Espiritu, si Maria mihangop sa matag usa diha sa simbahan o pinaagi sa simbahan. Okay? So hulad 3, palihugdan. Si Maria, hulad sa simbahan. Si Maria mao ang hulad sa simbahan. Sanglit siya nagasanad sa tibuok katilingban sa mga pinili isip panig-ingnan sa mga birtud. Lumengensium 65. Si Maria mao ang unang gisangyawan ug siya usab ang unang magsasangya. Palito giingon ako kanina, human siya nga nagkadungog. Gidawat niya ang imbitasyon sa Dios nga siya may muinahan. Asa siya mingon? Asa siya paingon? Ingadto siya Hudiya. Kanang Hudiya. Layo ba yan nasa kuan? 11 kamilya na. Kubutang nato ang usa kamilya musukod Sobra 1.3 kilometer na. 1.3 kilometers. Sa to pa more or less ang Nazareth kay Usadia mukabat og 15 ka kilometro. Unyang means of transportation nila sa una unsa man katong dangki daw. Dangki. Gamay nga kabayo, pinakabuutan. Unya kanang lugar kay kon guna unsa na kanang Middle East. No? Inis kayo. Init ka ng lugar diha. Mo natanaw na yung ng ilang mga ang ilang costume no. Kailang Putos gid, pinutos. Putos gid ang lawas ngano man sa adlaw pag depensa sa kainit. Dili ka Sige, kami tugnaw depensa naman. po sa tugnaw. So mao na pero Extreme imagine heat o extreme kuan. Oh, ningadto si Santa Maria og lamang magdala og mensahe ngadto siyang parinti. Kita ka karon no, pipila ka nato ang mga Katoliko nga nagdalag mensahe ngadto sa atong mga parinti. Sama sa akong giingon siguro makahatag lang uban ka nato kung naay mag-birthday, maghatag og mensahe. Mensahe, wish you more years to celebrate. Oh, wala. Happy birthday. So mao na mga kaigsunan ang hagit sa matag usa ka nato. Atong gidulo si Santa Maria nga diin midawat sa tawag sa Dios nga siya mahimong instrumento aron makadunay lawas si Kristo. Isip ang unang gisangyawan ug itubos. Itubos. Diha sa iyang pagkalambigit ni Kristo, siya mao ang labing halangdong bunga sa pagpanubos ni Kristo. Diha sa kinabuhi sa simbahan ug sa iyang mga sakop, siya mao ang panig-ingnan sa pagtuo, isip ulay ug inahan. Ug siya usab ang hingpit nga tinun-an ni Kristo. Siya mao ang bulahan sa mga babae nga tanan nga gituboy ngadto sa dili masukod nga gitas-on sa dignidad. Ang bugtong garbo sa atong napukan nga kinaiyahan. Okay? Isip ang unang magsasangyaw, si Maria mao ang piniling mag-aambit kang Kristo pagka magpakaliwala. Siya ang hulad sa pang-alagad sa simbahan, ang sulugoon sa Ginoo nga nagsangyaw sa iyang pag-alagad diya sa iyang Magnificat. Mao na kanta sa pasalamat. My soul Magnificat. proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior. Okay? Nakik-alayon sa iyang anak aron sa pagsangyaw sa kagawasan sa tanan. See? So siya mismo unang magsasangyaw ko. Isip ang unang magsasangyaw. Tinuod o pa niya gani makita si Kristo nga sentihan, gidala na niya ngadto sa uban. Kanindot ta kita mga Katoliko no, ingani yung tatong ihimo ba. Diya mismo sa membro sa itong GKK. Kag may Kristohano kataliban. Oy Brad, Domingo karon manimba ka. Di ba? Unahon na to. Tubugon mo pugad rin. Busy mo ko. Bitaw. Unahon na to. May daw sa mga ansaw ko ba?
pagsimba gani magpaluya-luya. Mm. Pero pag mo sa purpose, porting abdi ka. O sa una dre kanang pag mo nakita na ko maning bata kay Domingo ron, mingon man niya ay taligsik man. Ang mutubarag kaulan nun. Pero pag announce sa radyo nga, oy, doon na artista nga moabot diri sa Mati, magpasundayag diha sa mall. Ang bisan pag-ulan kaayo diri, magbaray magpayong. Bitaw na Okay. Rayod. Maria din. Si Maria di ay anaa diha sa misteryo sa simbahan, isip panigiingnan, apan labaw pagani ni Ana. Sapagkat tinuod sa iyang inahanong gugma, siya nagbulig diha sa pagkatao ug pag-edukar sa mga anak sa inahang simbahan. Alang sa mga Pilipinong Katoliko, ang labing sentrong kasinatian ni Maria, inahan ug panig-ingnan sa simbahan. Mao ang iyang makanunayong panabang ug panalipod pinaagi sa iyang inahanong pagpataliwala. Diin nangalyupo siya alang sa iyang tanang mga anak. Ang naandang mga pangadyong Katoliko, sayon kaayong litukon sa mga Pilipino. Minagop kami sa imong panabang, Santa nga inahan sa Dios, ayaw isalikway ang among mga pangamuyo. Hinunua luwasa kami kanunay sa tanang mga katalagman o kahimayaon o bulahan nga birhen. Yung ano mga kata na to? O Maria Reyna sa Pilipinas. Ano ba yan? Panalit di kami. Panalit di kami. Sa mga kaliton, Father. Padayon, Brad. Hinumdumi o maluluyon Birhen Maria, nga sukad masukad wala pa igdungog nga may midangop kanimo, naghangyo sa imong panabang ug nangalyupo kanimo sa imong italigdan. Maghimaya karayna inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagpanawag kami kanimo nga nahingin lang mga anak ni iba. Nagapahupaw kami, nagaagulo ug nagapanghila kami. Niining walog nga ginluhaan. Nan among maalampo, ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyon. Ug kun ubos ka kining pangilingin, ipakita mo kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. So atong nakita atong sayran nga kini Santa Maria mao ang atong panig-ingnan sa daghang paagi. No? Nga naman, tungod sa pagpili kaniya sa Dios nga may mong sumbanan, no? Aron ang kaluwasan mo kabot ka nato. So ilabi na diha sa iyang kinasing-kasing nga pag-alagad ug pagsakripisyo. Dili bitaw lang Santa Maria dili makaluwas nato kay dili man sa Dios. Ang Dios lamay nagunit og kaluwasan. Pero ang iyang panig-ingnan kung atong buhaton o kuyan, makaambit din kita sa pagkabalaan. Nga naman, kay lagi di man pagadawaton sa kingeran sa Dios ang masalaypon. No? O din ang dunay istorya si Bishop Abit Oyba. Yari sa kapari Sa nga Tagbilaran? Oo, saka na to sa langit. Abot nga to sa langit, kita sa daghang anghel. Punta na siya ni Pedro, pati makadagang anghel din. Bisik. Oo, ingon sa Pedro, mo na yung mga guardian angels nga dito sa yuta sa mga tao. Guardian angels sa mga tao dito sa yuta. Mao ba? Kaya nakabati ko na akong pare, kaya na-angel na nagtuyok-tuyok ko ng balintuan. Ni Pedro, ano tuyok-tuyok mo ng ubang anghel yung nagbalintuan ng uban? Ingon si San Pedro, mo na mga anghel nga nilang gibandihan sa yuta, nakasaha. Mo na magtuyok-tuyok sila. Mao ba? Totoo nung tana daw ang pare. San Pedro, asa man akong anghel diha? Ingon lang San Pedro, tuwas kwarto sa Ginoo, imong anghel. Una-una ang paring espesyal lang. Trabaho siya ng anghel. Ito sa kwarto. Oo, tuwas kwarto sa Ginoo. Punta na siya. Basta may trabaho sa kong anghel. Gihimong electric fan sa Ginoo. Kanigisa ko. Una aron dito himong tuyok-tuyok ko na. Grabe pagkatuyo kay electric pa mura ng electric man. Himong electric fan. Gawas pa nito tuyok-tuyok. Aron dito himong tuyok-tuyok ko na sa langit. Kinahanglan
sundugo nato si Maria sa pagkamatarong. Na magitan ka Mama Mary diri pagkabalaan na Oo. tanan Na, ang iyang pagdawat sa misyon na naagid mo nang ang Pagkabaghok. tingala ko ngano man nga dili man nila madawat si Mama Mary isip inahan sa Dios nga di na gud tan-aw nato ang physical o di tan-aw na lang nato ang mga nabuhat niya ba nga agi og kanang suporta sa ato ang kanang kung wala mo gud siya mag-yes no unsa sa kay may tabo nato awagi ti Kristo. mao gyud na Wagi ti kalimutan ba sa Ginoo. Kung wa pa niya dawata, wa na daw asa mo mo adto sa Kristo. siya man gigi ko Siya ano man gyud gipili na kita. pero bisan pa nga gipili siya tanaw gyud nato ba nga wala siya gipugos kay gipahibalo man gyud siya Lipay. paglipay Kahimutan ka sa Dios. so kana niyang pagdawat mo na dako kay ng tabang sa tibok Sa kalibutan kaluwasan. sa kaluwasan nato Tabang sa kaluwasan. Mo naging siya nga usa ka hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios ug ang pangandoy sa pagtabang sa uban mo'y iyang gibansay sa matag adlaw. Sa ingon ini ang Dios miandam kaniya alang sa katapusang sakripisyo dito sa krus. Kung sa gingon sa Second Plenary Council of the Philippines, Confessio ito, nagsulti nga kinahanglan natong tan-awon ang mga hiyas ni Maria. Mo to siya. yes ni Maria Tan-awon nato sama sa pagtuo, pagkamanggihan, tagon, kaisog diha sa pagpailog o pagpahibalo sa anghel o sa paglansang ni Jesus sa cross ang iyang pagpangama dito sa kana o sa lawak tigumanan sa wala pa ang Pentecostes ang iyang malumo o maalimahong gugma kanindot ana no so mao na si Maria sa samang paagi ato pa ni Papa Pablo sa ni patinaw nganong si Maria tinuod gayud nga palig-ingnan sa mga babae sa modernong panahon. Hayag kayo ang iyang paghimog desisyon, ang iyang gawas mong pagpili sa pagkaulay alang sa bugos na paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang iyang pagtuaw sa hustisya sa Dios sa paglaban sa mga paubsanon ug linumpigan. So ang iyang maisog nga pagdawat sa ilang paglayas ngadto sa Ehipto, no? Sa paghingilin og mga pagbukod batok sa iyang anak ug sa iyang pagpaluyo sa katilingbanong apostolikanhong simbahan. So dinhin makita nato ang iyang role o papel. Tuod ini padayon Brad. okay si Maria angay gayud nga isipong una panag-ingnan sulundon dili man gani sa matan sa kinabuhi nga iyang gipuy-an ug labi na sa kahimtang katilingbanon o kulturanhon sa iyang panahon kundi panigingnan kung giun sa niya sa iyang kagalingong pagpuyo sa pagdawat sa kabubuton sa Dios sa bug-os ug responsabling paagi. Nabati niya ang pulong sa Dios ug iya kining gitagadayon. Siya mo ang una ug labing hingpit sa mga tinun-an ni Kristo. Okay. So na Brad, agi paghinapos ni atong pagsaysay sa pagpangalagad diha sa simbahan nga diin kitang tanan nga may dunyagan nga mga Katoliko adunay papel, adunay role din sa simbahan. Dili tungod lamang sa mga kaparian, kamatrihan o relihiyoso nga diin misuling kinabuhi, kundi nakaambit kita sa pagkapari ni Kristo pinagi sa bunyag, nakaambit kita sa pagkahari ni Kristo pinagi sa bunyag, pagalagad, ug nakaambit kita sa pagkapropeta. So we are now invited to witness pagsaksi sa atong pagtuo. So ang doktrina sa simbahan isip katawhan sa Dios dako kaayog kalabutan sa kinabuhing matarong kon moralidad nga Katoliko. Kay kung tinuod nga ang kinabuhi o grasya sa mismong Dios gipaambit kanato isip sakop sa simbahan nan ang katilingbanong sagkuanan sa tanang tinuod nga katarong ato kaayog makita dinhi sa tukmang pagpasulti kini doktrina sa simbahan nagapahimug-at sa gikinahanglang gimbuhaton sa Kristohanong katilingban sa pag-umol ug tanlag nga Kristiyano labi na pinaagi sa matarong nga pag-agak ug paglandag ng gitanyag sa mga pagtudlo sa simbahan kung church magisterium official teaching of the church ngadto sa katawhan sa Dios diha sa ilang pagtubag sa mga malisod nga suliran sa katarong busa mga kaigsunan isip atong pag hinapos ning matong programa karon ang matag sa kanato mohatag og
saysay katapusang saysay aron pagsira ning atong programa tingog sa motor na simbahan kay mo sunod atong paghisgutan lain na pud nga topic bahin sa atong doktrina. Brad, ikaw na. Sa ako, dire sa atong gi-usay-say karon nga nalagi pumunta ng namin ang mga tao nga moingon. Ang ano man lang mo simba lang ko, igo na na. Pero sa akong kabahin, dili mo ginaigo na ang pagsimba. Kaya nga naman, sa pagbunyag ka nato, naano to daan gatong gingon nimo ganina nga sa pagbunyag ka nato, naambitan nato ng tulo ka hiyas. Tulo ka hiyas. Una, kanang ingon niya pagkapari. Meaning nga magpuyo kita sa kinabuhi nga Maampuon. maampuon. Di matama ako di naman ko mapari tungod kay minyo naman ko. Pero sa kanang pagkamaampuon, ana ka nato kitang tanan pwede ta magbuhat niya na. O kabahin na sa ato ang gitawag nato nga bunyag. Ikaduha, ang pagkahari, meaning sa pag-alagad. Galagan. O dapat kita po mo alagad. Dili kay kita rin alagaran, no? Nga di si Kristo niya sa kalibutan, aron pag-alagad, wala siya nagpa-alagad, no? Mo na nga, kita po dapat mo alagad ta, mulagad ta sa simbahan. Mo lagi itong ingon niya, atong musyerta ng tulokati, talent, treasure, o time. Okay? Dili na to ingon niya, ato kay kanan siya, dihatag man na sa Ginoo sa to nga libre, kita po dapat mo share para po sa kaymayaan sa Dios. Ikatulo, mo nang gitawag na to karon niya, pagka-propeta. Pagka-propeta. Diha gyud dapat ta musangya gyud ta. Saksi. Kay nganuan sa pagkakaron kita karon nga naa diri sa kalibutan mga buhi, kita karon ang adunay responsibilidad sa pagpadayon sa public ministry nga gisugdan ni Ginoong Jesucristo pinagi sa iyang mga apostoles. Okay. Brad, patapos, yung patapos. Isipan na po sa ato ang gihisgutan karon nga about kang Maria nga usahay Pangalagad sa simbahan. diha sa pagpangalag simbahan mauna ang diha sa punuan sa simbahan labi na diha sa taga kapamilya makaamgo sa kinabuhi ni Maria. Mamanggani diha sa ato ang gihisgutan, Father, may tungod sa mo nang usa nato nga atong mapasangyan nato ang ato ang mga JKK members about sa nga dun dili gid mawala ang tulokati nga giisgutan nato. Katagaan nato ang talent nato. Kay kanang talent nato dili lang Di ba na to? nga dili nato kinahanglan i-share nato na dili lang sa mga video key o diha sa uban nga mga gamiton. Kinahanglan gamiton nato ang atong talent diha sa simbahan. Kay daghan mag-talent atong mga parishioners nato, atong mga GKK members, paggitara ba sa simbahan, Kinalang pagbasa, o usab kining time, panahon. Usahay ato lang gi priority ang panahon nato sa overtime, Saturday and Sunday, wala na gani wala na tay panahon diha bisan diha na lang sa pagpakalagad nato sa pamilya. Correct. O kaning treasure, Father, kinahanglan nga mo-share pud ta sa ato ang kay kana ato ama nang mamagani diha sa kinahanglan magani diha unsa nato tumabasa nga 10% pa magani ipangayo sa Ginoo pero tithing pero ang ato ang palisya sa simbahan murag 20 pesos ra magani to siguro pero dili ambot sa uban nga mga parokya. So mo lang siguro ning ato ang ipaabot sa ato ang mga parishioners, sa ato mga GKK members, officers nga kinahanglan dili gid nato walaon ang atong tulokati diha sa atong kinabuhi. Isip suporta. Brad? Tungagan po na ako itong treatise nila. Ikaupat mo ng tenacity o atong grace of perseverance. Sa aging pasato ang kasulatan na ang padayon o mulahutay mao kay maluwas ato sumabasa usab sa 2 Timoteo 4:7 na kinahanglan na ato ang buhaton kutob sa ang mahimo, no? At nasa 2 Timothy 4:7 gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. So ana sa Second Plenary Council of the Philippines na kinahanglan giawhag kita mga laiko diha sa tong pagkaapostolado na mubarog kita na malig-on o pabilin sa pagtulon-an na gihatag kanato sa mga sa apostoles kay ang mga apostoles mao may gitugyanan sa simbahan sa ato ang Ginoong Hesukristo. O nganong ato ang kabahin po sa ato ang diskutan karon diri mao ang pag-alagad usab. So isip sa pag-alagad ato ang tan-awon si Maria nga ulay ang inahan sa ato ang Ginoo ato ang usab na espirituhanong inahan. Na kinahanglan aduna ta kita devotion. Kay ang
ampo sa matarong nga tao may dakong kahimuan. So labaw pa mismo ang atong inahan na siya mutabang kanato diya sa mga pag-ampo. Okay, nakita po na ko rin no, nga si Brad Romil, si Brad Roman, ug ako, kami puros may mga maestro. Di ba ganina, nung nagbita man to nga ang pag-alagad sa mga profesional, sa dili profesional. So kami puros may maestro, puros po may mga kaabag. Kaabag sa, kaabag ba ka, Brad? O, kaabag lang isa dito sa, puros may kaabag. Tubato. Katabato, ikaw kaabag ka sa Don Bosco, ako kaabag ko sa San Nicolas Tolentino. Padili lamang kini kutob din niya nga atong pagpangalagad ay puhon kung butang ko maabot ta sa new normal. Wala nang sitwasyon mo reach out sa mga tagparokya, labi na sa mga kabataan unan karon. Hindi mo inaigo kanunya niya ng social media pagtulig sa bitaw. So kinahanglan gyud nga ipabot kanila nga sayo kini ilang gihimo. Yani dugang paniini ang pagtanaw sa simbahan isip sakramento. Sakramento nga naghatag baruganan sa tibok hanay sa mga sakramento kung nagpalambog binag-ong pagtamod sa pagsimba. Ang kabaguhan sa liturhiya, maayong pagkasukat ni ining bagong pagtanaw sa simbahan. Apan ang labing mabungahong pag-usab nga nahimo tungod niining bagong pagsabot sa simbahan, mao ang paghatag dakong bili sa tawag nga espirituhanon sa tanang sakop sa simbahan. So ang tanan gitawag ngadto sa usa ka kinabuhi sa tinuod nga pag-ampo o kabalaan nga gitiman-an sa usa ka tinuod nga pakigsuod sa Ginoo diha sa kaugalingon. Kining kinabuhi tukbilon nato sa sunod nga mga uluhan usab diha sa sunod nato nga topic kapag hisgutan no nga sa sunod natong sesyon o programa ating usod sa simbahan ato ning hatagan og pagtagad kining Biblia, tradisyon ug otoridad sa Santa Iglesia. Importante kay kini no dili lamang din sa mga gisgutan nato kung wala gid kundi kay mo ingon magud sila nga kung wala kuno mabasa din sa Biblia ang imong pangalan sa imong relihiyon dili na tinuod. Hindi na mo. Ang problema karon kay ang Biblia gihagpak sugod atong 395 niya nahuman dito sa 405. Ang pangutana sa minaw na simbahan o Biblia? Simbahan. Simbahan. Usap po padre, nabay mabasa nga word na Biblia o Bible sa mismo sa kasulatan. Wala. It is the product of the teaching authority of the church. Correct. Kaya ang simbahan ginahagpat. Simbahan Katoliko Yeah. may nagagpat niya. Simbahan Katoliko niya may sayo. Dili po ta makaingon po rin nga kanang kinahanglan mabasa liter por liter. Ya may sila ra ba nga dili mi mo to basta di mabasa kanang Mismo gayang word na Bible, wala kayo makitaan, di ba? Kaya nga yung Biblia, wala magsulti bayan sa Ginoo. The Bible does not speak about God. Rather, in it, God speaks to us about Himself. Nakiksulti siya kanato. Pinagi sa Biblia. Pinagi sa Biblia. So mo na nga kita Katoliko mo naghatpat niini, mo nagtibok niini, kita na hinoy sayo. Ya, sa ilaha man gud diri Biblia ra ang ilang Mao, basihan. muna yung Pero kita nakalisod. kay na dili man tulo man nato. Tradisyonal. Tulo man nato Biblia, tradisyon o church magisterium. Magisteryo panudlo sa simbahan. Panudlo sa simbahan. Hindi kita pwede mulihis So, niya. yeah. Kinsa lang ng otoridad. Ya ang ilang giingon yung tradisyon, dili bawal daw na siya, pero doon na may tulo ka kamatang sa tradisyon nga ikuan diya sa Biblia. Gisgutan. O diya sa makita nato na pohon kanang tulo ka matang. So mo na atangin yung kanunay mga kaigsunan. Sunod ang programa mo pagkahimuon nga mao ang paghisgot bahin sa Biblia, then paghisgot sa tradisyon o ang otoridad sa simbahan kinsa gitagaan nini, no? Kay matud pa bitaw ni Father Ulisi katong akong ibasa gani nga dunay 11 ka managlahi nga Gibasa nimo sa una. gibasa ko sa Diferensya. una. Diferensya. The difference between the Catholic Church and the Protestant churches. Namatod pa niya, dunay 39,000 ka protestante nga nagkalahilag pangalan ng simbahan. O niya, kini sila nag-usa sa pag-atake sa simbahan Katoliko. Gitabangan yun nila. Tabangan nila. O niya, Pag-angkon. pag-angkon. silang tinuod. O niya, pagkahuman, sila ra mismo may nag-interpretar sa Biblia. Oo. Hindi mo gamit yung referensya. Mo nang rason po rin nganong nadaghan sila kay nagmakalahi man ang interpretasyon nila. Mao, Di mo to history. di mo to kasaysayan. Oh, di tinud yun na nga
Ano man gud, di man sila mabasag history. Mao. Kay kung mabasa sila history, the more nga mabasa sila history, makita gyud nila na ang Makita. kamatuoran niya, Katoliko gyud. Katoliko. O mo ganin na. Kung sila wala sila history, Oo. istorya lang nga. Wala man kay igsunan kay mo naminaw karon ning atong programa tingog sa matulog simbahan. Busa pag paminaw pa mo kanunay kay mapadayon kini mong programa atong isgutan ang atong mga doktrina nga itulisa nining lain mga simbahan Nindot ang sunod, nindot. aron kamo makabantay makapag-usap kung sa mga pangutana. No? Anyway, Domingo, panahon man na sa pagpahulay nato. So, samtang nagpahulay, maminaw ta. O magtanaw sa Facebook, YouTube, o So, magtanaw sa Ang Catholic Faith Defenders page. atong Pag- klarohon pre, atong klarohon nga kani banda matag Domingo alas 2, alas 2 ang salsa. makadungog ta sa DXHM. O, di kasi O kay naman ta sa DXHM niya sa Spirit FM. O naa na siya, Sa- niya makita po nato sa Facebook. sa Facebook, Sa o ang sa page. ang page nga kuan Catholic Faith Defender dahil Diocese of systematic Mati. chapter. Chapter. Okay, unya da sa TCTV channel 10. Chapter 10. Oh, sa Makita. makita na to. Man na tong bantayan. Pamili lang mo asa mo dapit mo tanaw. O mo minaw. So, mao na magkaigsunan ning atong pagdako sa programa. Dalaygon ka mo nga naminaw, unta kanunay ang panalangin sa Dios magaban kaninyo. Sa ngalan samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Amen. Daghan salamat. Dalaygon ng Dios. Yes. Yan. Magpalihog. Studihin ninyo ito ba? Ito kaya na tradition rin. Biblia, tradisyon o tradisyon na. Yeah, sa Biblia po dito ni Walang oras na ba? First Timothy 3:15. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhay nga Dios ang haligi sa karanan sa kamatuoran. Walay makalimot sa kadako ang inago sa atong relihiyon. Dito kayo.